Maimbot ang mga kaigsuunan. Salamat nga ni anasat kita karon para sa pagsimba og dayeg sa atong buhi nga Ginoong Dios. Manindog tang tanan mga kaigsuunan. Ako lang kamo gi-remind nga before kita magsugod, inyong i-share ang atong online live stream. Imbitaha ang inyong mga kahigalaan, and then ingna sila nga manimba na ta. Okay? Andam na ba kita manimba mga kaisuunan? At mag-ampot ta. Ginoong Diyos, salamat kaayo ni ining higayon nga gihatag nimo kanamo. Salamat nga kami managtigong pag-usab. O Lord, ang imong presensya anaa kanamo. Lord, bisan pa sa mga matag panimalay nga naminaw karon kanamo Ginoo, ang imong balaang espiritu manaa sa among taliwala. Lord, among giabrihan ang among kasing-kasing, Lord, sa pagsimba o pagdayeg diha kanimo, kay ikaw maayo kaayo, Lord, wala jud ka ni pakyas na among Ginoo. O karong buntaga, Ginoo, hinaot nga ikaw mahimaya, ikaw malipay sa among mga pagdayeg, among mga pagsimba o pagkanta o mga pag-awit diha kanimo, Lord, aron sa paghimaya diha kanimo Ginoong Dios. Salamat kayo, Lord, ining higayon nga kami managtigaw na usab binaagi ni ining online streaming. Kini among giampo sa tamis nga ngalan ni Jesus. So, tanan mo ingon, no? Amen. Okay? So mga kaigsuunan, ako kamong gi-remind nga kita mo participate, mo pakpak sa atong mga kamot, mo lukso, mo dayeg, mo simba sa Ginoo. Kung aduna ka mo musical instrument, kuhaa, kung ato ka nang gamita ka na aron sa pagsimba o pagdayeg sa atong buhing Ginoong Diyos. Okay? Atong i-welcome si Chanel o si Rendon o ang team nato para sa pag-lead sa worship. Sa atong Diyos, sigit sa mga pagdali, sigit sa mga pagkawit, sigit sa pasalamat sa atong Diyos. Sa pagmaya, magkagiusap, diha kaniya, magpasalamat, tanang binuhay, na may ginhawa, diha kaniya. Sigit sa mga pagtayin, sigit sa mga pagawin, sigit sa pasalamat sa atong Diyos. Sigit sa mga pagdayin, sigit sa mga pagawin, sigit sa pasalamat sa atong Diyos. Karon ang adlaw sa pasalamat sa kinabuhi na ang kunta, di ka ikaw, mga pagdayi, mga pag-awi, upasalamat. Sigit sa mga pagdayi, sigit sa mga pag-awi, sigit sa pasalamat atong Diyos. Sigit sa mga pagdali,
Bangun tanghari, nag-ikot tanghari, nagkaroon tanghari, napagaling, singit sa mga pagawin, singit sa pasalamat sa atong Diyos. Singit sa mga pagawin, singit sa mga pagawin, singit sa pasalamat sa atong Diyos. Diyos maayo, huwag nagkakayaan man. Wala na'y sakin sa panahon sa atong kasalanan. Nausap man ang atong sigala, nausap man ang atong pamilya, nausap man ang atong lugma, Ama ng Diyos, wala'y pagkausap. Usa singgit, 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 hallelujah. Sayaw, sige sayaw, sigaw, isiya. Dukso, dukso, dukso sa kalipay, Ama ng Diyos, wala'y pagkausap. Atong Diyos maayo, siyang kitang giatuman, malapit magsasabi sa panahon atong talisanan. Mausap man ang atong higala, mausap man ang atong pamilya, mausap man ang atong hinugugma, Ama ng Diyos, wala'y pagkausap. Usa singgit, singgit, singgit ang hallelujah. Sayaw, singit sayaw, sigaw, isiya. Lukso, sige lukso, lukso sa kalipay, Ama ng Diyos, wala'y pagkausap. Usa singgit, singgit, singgit sa kalipay, sayaw, singit sayaw, sigaw, isiya. Lukso, singit lukso, lukso sa kalipay, ang atong Diyos, wala'y pagkausap. Ang atong Diyos, wala'y pagkausap. Ang ating Diyos, wala'y pagkausap. Namusimba sa ngalan mo, Jesucristo, gawas ng mo.
nga mosimba sa ngalan mo, Hesu Kristo. Sa kalagaya o kaulato, nagpaiman sa akin, walay pagtubad ang akong pagsigit. Bukas nun, mulukso ko, kaya ko magbayon. Bukas nun, usingit ko, kaya ko madaugon. Singit sa kagawasan, singit sa kagawasan. Bawas nun ko nga mosimba sa ngalan mo, Hesu Kristo. Bawas nun ko nga mosimba sa ngalan mo, Hesu Kristo. Nga mosimba sa ngalan mo, Hesu Kristo. Sa kadagaya o kaulato, ipaiman sa akin, walay pagtugad ang akong pagsigit. Bukas nun, mulukso ko, kaya ko magbayo. Bukas nun, usingit ko, kaya ko madaugon. Singit sa kagawasan, singit sa kadaugan. Bukas nun, mulukso ko, kaya ko madaugon. Bukas nun, usingit ko, kaya ko madaugon. Singit sa kagawasan, singit sa kadaugan. Bukas nun, usingit ko, kaya ko madaugon. Bukas nun, usingit ko, kaya ko madaugon. Singit sa kagawasan, singit sa kadaugan. Bukas nun, mulukso ko, kaya ko madaugon. Bukas nun, usingit ko, kaya ko madaugon. Singit sa kagawasan, singit sa kadaugan. Kagawasan, singit sa kadaugan. Let's just worship God. Just fix our eyes on Jesus right now. Lunay kang matinuda, kanunay kang maayo ka na ako. Hantod ako'y magilinaw, awiton ko pagka maayo mo. Lunay kang matinuda, kanunay kang maayo ka na ako. Hantod ako'y magilinaw, awiton ko pagka maayo mo.
Gikan sa akong pagbangon hantod sa pagpahulay, awiton ko ang pagkamaayo mo. Kanunay kang matinudan, kanunay kang maayo ka na ako. Matud ako'y may gininaw, awiton ko pagkamaan mo. Nagagiya sa kangin, nagkauban, masuod kay sa tanan. Ikaw ang akong papa, ako'y mong pinangga, nabuhi ko sa pagkamaayo mo. Kanunay kang matinudan, kanunay kang maayo ka na ako. Matud ako'y may gininaw, awiton ko ang pagkamaayo mo. Kanunay kang matinudan, kanunay kang maayo ka
Gahom gyud sa ngalan mo, O Heso Kristo. Kulang ang langit kung wala, busag ikanao mo ako. Ko ang gugmakasala, bulungan ng ngalan mo, bulungan ng ngalan mo, ang ngalan mo, Heso Kristo. Bulungan ng ngalan mo, ay sama nimo. Bulungan ng ngalan mo, O Heso Kristo. Bulungan ng ngalan mo, bulungan ng ngalan mo, ang ngalan mo, Heso Kristo. Bulungan ng ngalan mo, walay sama nimo. Ibulungan ang ngalan mo, O Heso Kristo. Kamatayong gilupi, ang tabon na apli, gihilom ang sala o lubnganan. Ang langit nilaan sa mga patay, kay nabanhaw ka o nabuhi. Walay makakontra, walay kapareha, walay katapusang mag-ari ka. Imong gingharian, imuhang himaya, ngalang laban sa tanang ngalan. Hanan sa ngalan mo, pagkagamhanan sa ngalan mo, ang ngalan mo, Heso Kristo. Pagkagamhanan sa ngalan mo, walay sama nimo. Pagkagamhanan sa ngalan mo, O Heso Kristo. Pagkagamhanan sa ngalan mo, pagkagamhanan sa ngalan mo, ang ngalan mo, Heso Kristo. Pagkagamhanan sa ngalan mo, walay sama nimo. Pagkagamhanan sa ngalan mo, O Heso Kristo. Walay makakontra, walay kapareha, walay katapusang mag-ari ka. Imong gingharian, imuhang himaya, ngalang laban sa tanang ngalan. Oh,
Okay, mga kaigsuunan, padayon kitag tuo nga adunay gahom ang atong mga pag-ampo. Sa day 1 pa lang, sa sugod pa lang sa atong mga pag-ampo, ang Diyos nakadungog na kanato. Okay? Iampo na to nga padayon kitag ampo sa vaccine. Ang Diyos nasayon unsay vaccine. Siya may healer, siya ang atong creator, nasayod siya sa atong mga kalawasan. Ampo na to nga maka-develop or maka-discover og vaccine para dili na ta mag-ingon nga nag-mask paghapon, social distancing or whatever. But that makabuhat kita sa mga buhaton nato adlaw-adlaw sa normal nga paagi. Okay? Unya, ikaduha, ampo na to nga balik na kitag mga trabaho mga kaigsuunan. Dili na magpadayon kining economic loss. Ang mga negosyo makabalik na sa ilang normal nga pagnegosyo, bisan pa kita makabalik sa pagpanarbaho. Unya, atong iampo ang discipleship. Yun ang Biblia, go and make disciples. Ampong yun nato nga gamiton ta sa Ginoo sa pagkamaong mga disipulo. Unya, ikaupat, ampo nato ang atong personal needs. Sigurado ako nga kada usa adunay mga panginahanglanon, pero ang Diyos nagatagbo pinaagi sa atong mga pag-ampo. Okay? So, sa itong una, okay, vaccine. Ikaduha, makabalik na kita sa pagtrabaho. Ikatulo, discipleship. Gamiton ta sa Ginoo sa paggamaog mga disipulo ni Kristo. Kanya ikaupat ang atong personal nga mga panginahanglanon. Okay? Ako kamong giawhag nga moampo ta atong ikusog ang atong tingog diha sa atong Amahan sa langit. Sige, mag-ampo ta mga kaigsuunan. Ginoong Diyos, salamat kaayo nga ikaw gamhanan. Lord, wala imposible diha kanimo Ginoo. Kung gituo kami nga ang mga pag-ampo sa mga matarong, Lord, kini epektibo o aduna gayoy kahimuan. Ginoo, sugod pa lamang sa among pag-ampo, mahitungod ni ining vaccine, mahitungod ni ining pandemic, o God, Lord, na mituo kami nga ikaw na minaw, o aduna gayoy tubag, aduna kay gibuhat sa among taliwala, Lord, aduna kay gibuhat sa kanasurat. Amoy ipadayog ampo, Lord, nga makaplagan ang vaccine, makit-an, madiskubriyan, Lord, adunay ma-develop ng vaccine, Father, para ang kada usa ka namo makabalik kami sa normal namo nga pagpanarbaho, Ginoo. At walay kahadlok sa mga kasing-kasing nga matakdan sa COVID-19. Father, ang imong proteksyon magapadayon sa kada usa, bisan pa sa mga frontliners, sa mga doktor, sa mga nurses, Lord, ang military men nga nag-implement, Lord, sa ECQ, GCQ, or unsa pa diha, Ginoo. Ang among government officials, Father, padayon kami Ginoo ampo, Lord, sa proteksyon o kaayuhan, Lord God, sa mga na-infected sa maong coronavirus, O God. Lord, giampo sad namo Ginoo nga makabalik na kami og trabaho. Lord, ang mga negosyo, ang mga negosyante, God, Father, tabangin sila, Lord, nga makalingkawas nining economic loss, O God. Makarecover sila, O Father. Tagaimig ng wisdom, tagaimig ideas, O God. Unsay among buhaton, Ginoo. Ang among nasod, Lord, tabangin me that economically we will be able to recover, O God. Ang mga utang mabayaran, God. Ikaw ra gyud makapanalangin sa among mga pagpanarbaho, Lord. Ug ikaw magahatag ka namong success, Lord, miraculously. Yung gama kag paagi, Ginoo, nga ang among mga economic losses among ma-recover, O Father. Lord, ang mga estudyante makabalik na sa pag-eskwela, O God. Salamat kaayo, Ginoo, tagaimi og wisdom. Bisan pa sa tuition fees sa mga anak, Lord. God, nga ang pag-enroll nila, Ginoo, ma-online or whatever, God, Lord, nga ikaw magpahanay o magpahimutang sa tanan na ang mga bata magpadayon sa ilang pag-eskwela, Ginoo. Ang mga nanarbaho, magpadayon, Lord God, o pangita o livelihood, O Father, pangita og income, O God, para adunay provision sa ilang mga panimalay. Father, we thank you, God. Ikaw ra gyud ang nasayod ni ining tanan kung unsay among mga buhaton. Lord, labi na sa discipleship, Lord, nga dili kami muundang
Magapadayon kami og gama mga disipulo ni Kristo. Imo kami gamiton Ginoo sa pagsangyaw sa imong pulong, pagama og mga disipulo Lord God, dili lang diri sa among lugar kundi sa kanasuran God. Tabangi kami Lord karon nga nagbuhat kami og mga Zoom meetings Lord God nga mga Bible studies, mga dig groups o God. Lord, ang mga tao nga imong gigamit niini, Father, ang among mga first gen, mga dig group leaders o God, diguna sila. O Lord, padayon kami mag-train og mga laborers in the harvest field, O Father. Og daghang mga kalag, O God, ang mahawas padung gikan sa impyerno og madala diha sa imong gingharian Ginoo. Lord, sama sa panahon ni John the Baptist, ng imong kingdom God, nga kini mag-advance forcefully. Og imong i-confirm ang imong word, pinaagi sa mga signs, mga wonders, O God, mga kaayuhan, O Lord God. Lord, ang imong anointing, imo gayong ibubo ka na mo Ginoo. Lord, salamat. Ang among giampo sa Lord God, ang among mga personal nga panginahanglanon. Salamat Ginoo, nasayod ka kung unsa kini Ginoo. Kayuhan sa lawas, kalinaw sa kasing-kasing ug hunahuna, kalinaw sa pagpuyo, ang among mga panimalay imong lig-unon, tagbuon nimo ang among mga physical nga panginahanglanon, emotional, Lord, mental, labi na Ginoo sa spiritual needs of Father. Kami nga makailadi kanimo ug mudot-dot diha kanimo Ginoo. Lord, salamat kaayo. Ikaw magatubag o ikaw nagatubag na ka Ginoo sa among mga pag-ampo ug amo kang gipasalamatan Ginoo. Sa ngalan ni Jesus, ug tanan mayron Amen. God bless you. Makalingkod na ang tanan o kita andamon atong kasing-kasing para sa pagpaminaw sa pulong sa atong Ginoong Diyos. Okay, praise God. Salamat sa atong buhi nga Ginoong Diyos. Okay, manlingkod na ang tanan. Ug karong buntaga padayon kita sa paglig-on o pagdayeg sa atong pagtuo diha sa Ginoo. Okay? So atong makit-an nga usa sa mga epekto ni ining pandemic mao ang economic loss. Daghan ang nawad-an og trabaho, daghang mga negosyo nga nagsarado, daghan ang mga naalkansi. Unya karon ang question is unsa may mahitabo sunod. Okay? So atong tan-awon unsay atong mabuhat sa inani nga sitwasyon. Nakadungog ko uban nga ang ilang working hours gi-reduce, ang ilang sweldo na half na, unya especially katong naa sa tourism industry, ang mga travel agencies, ang atong mga hotels sarado for a season. Yeah, we don't know hatud karon sa gyud ni mabalik ang atong tourism ani. Kay mahadlok man ang mga tawo nga musuroy-suroy. Probably a year or 2 years later. So, ang question karon is, unsa may atong buhaton? Some of you, ang inyong trabaho, murag, dili na mo apply. Kinahanglan na gyud tag bag-o nga pag-una-una. Okay, so, unsay atong buhaton sa ingon ani nga sitwasyon? So, adunay similar nga istorya ni Ana mao ang kinabuhi ni Job or Job. Kaya sa Job 1 verses 2 to 3, mao kini si Job, nagaingon ang Biblia, nga aduna siya 7 ka mga anak nga lalaki ug 3 ka anak nga babae. Unya na siya tagiya og 7,000 ka mga karnero, 3,000 ka mga camel, 5 kagatos ka mga oxen, o 5 kagatos ka mga donkeys, o daghan kay siyang mga servants. Unya he was the greatest man among all the people of the East. Ato ka nang makita sa Job 1, 2 to 3. Unya, ang hitabo, the devil afflicted him. Okay? The devil afflicted him with skin disease. Unya, he lost all his possessions in one day. Imagine na ang iyang mga anak na namatay sa usa ka adlaw lamang. Unya, ang tanan niyang mga kabtangan na wagtang sa iyang kinabuhi, kausa lang sa usa ka adlaw lang. In fact, sa grabe nga nagian ni Job o ni Job, sa Job 3:11 to 12, iyang gitunglo ang iyahang panahon sa panganak. Ingon siya, "Why did I not perish at birth and die as I came from the womb?
Why were there knees to receive me and breasts that I might be nursed? Kumbaga ingon si Job, nganong nabuhi pa man ko, nganong giatiman pa man ko sa akong inahan. Okay? Unya, sa laktod nga istorya mga kaigsuunan, na-realize ni Job nga kining tanan nga iyang gikahadlukan. Okay? Actually, na ikahadlok sa kasing-kasing ni Job, nahitabo sa iyang kinabuhi. Ingon siya sa Job 3:25, what I feared has come upon me, what I dreaded has happened to me. So maybe some of you are feeling that way right now. Nga, Lord, naunsa naman ni ang akong sweldo na slice into half. Lord, ako na asa no work, no pay scheme. Nga, mga duha ka bulan nang wa na ko'y trabaho, Ginoo. Mag-unsa na lang mi, Lord. Ang negosyo na ko, Ginoo, murag wala na pag-abri ning GCQ or pagbalik namin sa normal, murag dili na gid ko kabalik, Ginoo. Tabangi ko, Lord, unsa may akong buhaton. Okay, so unsa may atong angay nga buhaton. Una, i-maintain nato ang right perspective, mga kaigsuunan. Klaro kaayo sa Biblia nga kining tanan nahitabo kang Job, dili ang Ginoo ang nagtangtang or patay sa iyang mga anak. Kaya, klaro kaayo nga ang yawa ang naghatag kaniyang sakit, ang yawa ang nagtangtang o kuha sa iyang mga kabtangan, ang yawa ra gyud ang naghatag og katalagman kang Job. So ato ka nang ibutang sa insakto nga perspective. Ang Ginoo nag-allow lang sa yawa. Nganong naka-allow man ang Ginoo tungod kay aduna man ko siya kahadlok nga kining mga butanga mahitabo. Mao siya nga ingon nga sa Job 3:25, what I feared has come to me. Ang akong gikahadlukan niabot sa akong kinabuhi. Okay, so ato ra gyud i-maintain ang right perspective. Una, ingon si Job, the Lord giveth and the Lord will take away. Okay, wala gyud to gi-count against Job, ingon ang Biblia. Kung baga, inosente ra si Job nga iyang akusaran, quote-unquote, akusaran ang Ginoo nga maoy nagtangtang or nagkuha sa tanan nga anaakan niya. So, tungod kay inosente si Job, wala ra pud ni count against sa Ginoo kaniya. So una, maintain a right perspective. Maayo paghihapon ang Ginoo, mga kaigsuunan. Ang Ginoo ang giver, dili siya ang taker. Siya ang mupanalangin nimo. Siya ang magtagbo sa imong mga panginahanglanon. Siya ang mutabang kanimo nga mabalik ang imong kabtangan, mabalik ang imong panginabuhi, mabalik sa normal. Unya siya ang adunay gahom nga mutabang kanimo. So maintain a right perspective. Ikaduha, take away fear. Tangtanga ang kahadlok sa imong kasing-kasing nganuman. Tungod kay ang kahadlok mao kanay pultahan sa yawa. Pero ang pagtuo diha sa Ginoo maoy magahatag og higayon sa Ginoo nga molihok sa imong kinabuhi. Ikatulo, keep on trusting God. Padayon og pagsalig diha sa atong Ginoong Dios. Ingon ang asawa ni Job sa Job 42:12, ang asawa ni Job, ningon kang Job, tungluha na imong nga padayon pa kada tuo sa imong Ginoo. Unya, ingon siya naron nga kung tinuod imong Ginoo nganong nahitabo man ning mga atong na hitabo karon sa atong kinabuhi. Okay, so keep on trusting God. Saligi ra gyud ang Ginoo. Taligi ang Ginoo tungod kay ang atong Ginoong Dios maayo kaayo. Kay mao siya sa imong sitwasyon, kay mao siya sa imong panginahanglanon, ug ang iyang plano kanimo maayo ra gyud. Nag-ingon siya nga ang plans niya are plans to prosper you, plans to give you hope and a future. Besides kini nga sitwasyon na dili kini magdungay, mga kaigsuunan. Tan-awa ug paminawa ang gisulti sa Job 42:12-13. The Lord blessed the latter part of Job's life more than the first. Human ining pandemic, mga kaigsuunan, katuota. We can believe God that you are going to be more blessed than the previous years of our lives. He had 14, imagine
from 7,000 na double good. Managiingon ni Joyce Meyer, double for your trouble. If the devil has given you trouble right now, you can believe God for double in your life. From 7,000, in the end of his life, he had 14,000 sheep. Ang yang 3,000 camels na himong 6. O niya, 500 oxen na himong 1,000. Same thing with donkeys. O niya, adunay siya 7 ka anak og 3 ka mga anak nga babae. O niya, pinakagwapa yun, walay makalupit sa mga anak ni Job. Okay? So, kining pandemic mga kaigsuunan, dili ni padayon, dili kini magsige. Makatuo kita sa Ginoo nga after ni ini, kung unsa may nawala nimo, kung unsa may gikawat sa yawa, we can believe for more. Especially kung ikaw kanunay nga nag-tithes, kanunay nga nag-sow sa imong seed, you can always believe on the promises of the Lord. Ang Ginoo faithful. Ang Ginoo dili mamakak sa iyang pulong. Ang Ginoo tinuod gayud mga kaigsuonan. So be faithful, padayon kita og tuo sa Ginoo, padayon kita salig diha sa Ginoo, salig ra gyud ta mga kaigsuonan. Igna ka ng imong naastapan, igna salig lang. Okay? Everybody say, salig lang. Musalig rata sa atong Ginoon Diyos. Adunay maayong butang nga gibuhat ang atong Ginoon Diyos. Og tanan mo ingon og amen. So magpadayon kitag hatag sa atong ikapulo og mga halad diha sa atong Ginoon Diyos. Naa sa screen ang atong account number, okay, sa BPI. So you can send your tithes and offerings, or you can go to the church and you can drop your tithes and offerings, or sa imong D group or whatever. Padayon na kita mga kaigsuunan. Tungod kay ang Diyos nga atong gialagaran, siya gamhanan o dili siya mopakyas kanato. Kung ikaw anaa sa gawas sa Pilipinas and you just want to bless, the Lord has touched your life, you can also do the same thing. Ano na kita account number sa atong dollar account, so you can deposit or send your money through our dollar account. God bless you. Thank you. The dark tried to hide you and steal you away. Death tried to keep you inside of the grave. The enemy fought you, he tried but he lost.
You cannot be stopped. When we cried for freedom, you tore down the walls. The weight of our burdens, you carried it all. Our fears and our failures, and dead on the cross. You cannot be stopped. Mover of mountains, breaker of chains, Jesus has triumphed over the grave. Sing hallelujah, the battle is won. Nothing can stand against our God. We stand on your victory, we shout out your praise. Miracle maker, you're mighty to save. Awesome in power, relentless in love. Jesus has triumphed over the grave. Sing hallelujah, the battle is won. Nothing can stand against our God. There's nothing that can stop our God. There's nothing that can stop our God. There's nothing that can stop our God. There is nothing. There is nothing. There's nothing that can stop our God. There's nothing that can stop our God. There's nothing that can stop our God. There is nothing. There is nothing. There's nothing that can stop our
With every breath you take, wait for me, wait for me. I will do the same. Wait for me, oh wait for me. There will come a day when finally I'll say, staring in your eyes, I've waited my whole life. And staring in your eyes, I've waited my whole life. But this night, I don't know your name yet. May buntag sa tanan, dako kayong pasalamat sa Dios nga kita mag-abot sa kahanginan paagi sa atong pagpadayon sa atong panimbahon. Nagpasalamat kita sa Ginoo nga bisan gani nga naay mga kakulian susama sa ato karon nga nakaplagan, ang Dios nagmatinud-anon sa kanunay ug sa tanang panahon. May buntag mga kaigsunan, salamat sa Dios sa iyang kaayo ug karong kabuntagon magpabilin kita sa atong pagtuki, pagtuon sa pulong sa Dios. Ang atong pagatun-an ang pagpangandam sa bag-ong normal nga atong pag-aatubangon. Dili man gud ta mubalik sa usa ka karaan nga sama lamang gihapon nga adlaw sa atong pagbalik sa atong mga panarbaho, apan dagko kaayo og mga kausaban. Ang usa niya na nga sige tang pahinumduman mao ang paggamit o gitawag natong face mask or face shields. Kaning mga butanga usa sa mga pahimangno gitawag nilang protocols aron ato nga malikayan ang pagpadayon sa infeksyon. Hangtod sa wala pay bakuna, dili pa ta malingkawas aning dako nga kahigayunan nga ang infection makapadayon. So muna ang atong hisugdan ng aging semana o magpabilin kita ana nga pagtulunan ikaduha karon nga serye sa atong pagpangandam sa bag-ong normal nga atong pag-aatubangon. Atong gihisgutan nga susama sa gitudo sa Biblia nga dili mahimong gamiton ang karaan nga butanganan sa bino sa pagbutang sa bagong bino. You cannot put a new wine on an old wine skin. Sa bagong pagpanlihok sa Ginoo, dili mahimo nga ang imong gamiton ang karaan ng gihapon nga mga pamaagi o kinaiya. Gikinahanglanon ang imong kasinatian sa hagit o gikinahanglang kausaban. Mao na ang imong pangunahuna, dako kini kaayo og matabang kung imong masabtan ang panginahanglanon sa pag-usab sa atong kaugmaon. Naatay mga pipila ka mga butang, no, kani siguro pahinumdum lang igsuon. Naay mga pangunahuna nga gusto lang kong ipahimangno sa tamo padayon. Una mao kini nga walay laing maka-ut-ut sa usa ka puthaw kundi ang iyang kaugalingong taya. But pasabot igsuon walay laing makadaot sa mong kaugalingon kundi dili ikaw lamang pod. Kung dili ka magpangandam sa usa ka bag-ong mga panghitabo. Ikaduha siguro ang natong tanawon nga ang pagsaka o pagnaok sa kinabuhi importante nga ato kining ikapadayon. Susama bitaw sa atong matawag nga ECG. Sa ECG naog sa kapanaog nakasapanaog ang linya. Kay kung moderitso na naigsuon, patay. Dili na gyud ta mapuslan pa. Muna ang pagsaka naog kausaban na anapod, padayon lang. Kay mao man kini ang kinabuhi. Kay kung magpabiling ka ng inana, flat na ang imong linya, muragwa na kay kinabuhi. Ikatulo nga pangunahuna, ang kahadlok kay lisod ni hubaron sa Binisaya, no? Pero sa in English, ang fear kuno igsuon ay duha ka meaning or acronym. Una, forget everything and run away. Forget everything and run away. Mo na fear. Or
what you can do is to face everything and rise. At tubangon mo ang tanan o atong barugan. I would prefer that we face everything and rise rather than running away. Kay ang saktong kinaiya naaman sa pagtulunan sa pulong sa Dios. So magampo tayo igsoon. Usa sa ato pagampo ato sa ablihan ato Biblia para atong maduol sa Dios ang iyang pulong. Juan 6:63. Juan 6:63. Ang naghatag og kinabuhi mao ang Espiritu sa Dios ug dili kini mahimo sa unod. Pinaagi sa mga pulong nga akong gisulti kaninyo, mabatunan ninyo ang Espiritu nga naghatag sa kinabuhi. Magampota. Amahan namong langit nun, miduol kami karon kanimo, nagpasalamat nga ikaw ang muliho. Hatagi kami glamdag, hatagi kami saktong kasinatian, aron among atubangon ang among taliabot nga maayong planos Ginoo sa naay saktong panghunahuna. Salamat Espiritu Santo nga may mutudlo karon taknaa, muhikap sa matag usang kasing-kasing, giandam matag-usa sa pagdawat sa pulong sa Dios. Gamit ako Dios ng imong alagad sa ngalan ni Jesus. Ug tanan mosulti og amen. Sa atong pagtuki Kristono, ako na lang magtubagon ning atong mga gitawag nga sa Tagalog pa haka-haka, kuro-kuro. Buratag mga Hapon anino, haka-haka, kuro-kuro. Na atay mga daghang mga hungihong, mga balita nga nagdala og kahadlok, ang uban galing wa na sila kasabot unsa na ni. Tungod kay daghan kaayong mga atong matawag nga panguntsaba nga mga teorya o mga science fiction nga pangunaw na bahin aning pandemic unsa bagyo daay kini. Well, usa ta mo ngadto sa akong gustong ipahimangno kaning nahitabo ron igsoon simple lang ni pandemic of fear. Mao na naghatag og kalibutanon nga kahadlok. And if we are going to stick to the word of God, dili angay tang magpalupig aning mga butanga. Ang gamiton natong pangtaming aron dili ta mabalda aning kahadlok ang pulong sa Ginoo ug paagi ka na sa kahibalo. Kung wala ka nahibalo aning mga butanga, dili gyud ka makasinati sa kamatuoran na gusto sa Dios. So atong sugdan Nixon, atong kanon, ato lang ning ako na lang yung iprangka ang mga nagdagang istorya sa atong panahon karon. Ako ning gitawag nga science fiction or conspiracy theory. Bahin sa pandemic, gihisgutan, asagikan ang coronavirus, nganong naay coronavirus, nganong kini mauna. Well, dagano, pero akong istorya, akong nasabtan nga conspiracy theory, or kanang naay mga panghitabo nga naay konsabo ang mga pipila ka tao nang gawas ang mga pulong nga world order naay gitawag nga one world order, naay gitawag nga Illuminati, naay nang gawas nga mga term nga pag-abot sa Antikristo, naay mga pinulungan gigamit ang 5G, naay gigamit ang mga pulong nga ID 2020 or Bill Gates ID, ug nagkadaiyang mga teorya na apay mga nasod nga gipangisgutan nga ang COVID kuno gikan virus gikan sa Amerika nga gibutang dito giplanta kuno dito sa Wuhan ug dito na discover o na diskuberan tungod kay daghan mang mga kasaypanan sa ilang safety precautions sa Wuhan o buot kuno pasabot didto gyud nagsugod pero naako no gyud ang pagsugod ni ani gikan pa gyud sa laing mga kanasuran. Mao na gitawag nato mga teorya or mga konsabong mga teorya. Pero ato sa subay ng mga teorya para malingaw ra tayo sa uno. Yung sila kaning pandemya nagsugod ni kay naay plano ang usa ka grupo gitawag nga Illuminati o gitawag ba nga mga tao nga gustong mo kontrolar sa tibuok kalibutan.
Nya among mga tao, balik tayon kay na may nabasahan sa Bible nag-ingon nga mao ni mga timailan sa away mga adlaw, dali-dali dahil ningon nga mauna ni ang pagpangandam sa gitawag nga paggawas sa Antikristo. Mauna ni. Og tinuod man makita nato ang mga timailhan, grabe ang virus, ang COVID-19. Usa kini sa pinakadako nga eksperimento sa mga teoryang akong nabasahan nga nagpakita nga naagyud di ay kayang buhaton ang usa ka maalamong tao sa pagkontrolar sa tibuok kalibutan. Kay sabta igsuono, walay bisan usa ka nasod ang nisupak. Walay bisan usa ka nasog ang nitig-ag kasing-kasing nga wa motuo o nituman aning gitawag nga COVID. Mano akong gingin lang ganina nga pandemic of fear kay mao'y gigamit nga kahadlok ang pangunahuna nga mahadlokon gigamit aron ang tao sa tibuok kalibutan mopailalom ani nga mga pangunahuna. Way dakong nasod gamay nga nasod ang makasugakod hangtod sa dili sila muyukbo aning gitawag nga COVID-19. Ug tungod niya nakita nila nga kaya gyud di ay padukuon ang mga kanasuran. Mahimo gyud di ay nga bisan unsang klase nga mga kanasuran, dagko man o gamay nga nasod, mahimong muhunong ang transportasyon, mahunong ang ilang panarbaho, ihunong ang ilang normal nga kalihukan, mawala ang turismo, mawala tanan. Nakita nila sa ilang teorya nga tinuod yun nga kung mo-decide na ang usa ka maalamon nga tao, makontrolal ang kalibutan paagi sa usa ka panghitabo nga atong gitawag karon nga pandemya nga naghatag og kahadlok og antibuok nga mga liderato sa nagkadaiyang mga kanasuran, wala gyud ni supak. Og ingon man nga nakita pod, napakita nga daghang nangamatay, daghang na-infect og daghan pang mga nahitabo nga paghagba sa ilang mga ekonomiya. Ug tungod niya na ay mga teoryang nagsulti tungod niini ilang gisuwayan, sample parong kani, testing ni siya kung mo epekto ang ilang mga pamaagi nga makontrolar ang tibuok kalibutan sa gitawag nga one world or new world order, ang bagong kalibutanon nga pagduma. So ako atong makita naapay nagsulti nga kani nga pandemya gitawag ning COVID, dili tungod kay Nobel Prize coronavirus, pero ang rason gid kuno tinuod ani nganong COVID ug dugay nga gitun-an ang virus ug gimugna ang word nga COVID kay ang meaning kuno sa COVID kay Certificate of Vaccination ID 2020. Og nagpakita nga kung ikaw kuno mabakunahan kay kini kuno ang paagi nga ang tanang tao sa kalibutan mudawat sa bakuna nga magsugod na ang gitawag nga pagkontrolar o bag-ong kalibutanong pagduma sa tibuok kalibutan sa usa lamang ka tao nga mahimong leader. O kawalimata sa Bible, gihisgot magita na, no, nga mabot ang Antikristo, siya ang maghahatag og usa ka tingog sa tibuok kalibutanon nga pangunahuna o sila muyukbo ana sa iyang gustong mga mahitabo. O gitawag ni siya nga COVID-19 kay gigamit nila ang gitawag nato nga panglawas nga mga pagbati, maoy gigamit nga rason kay wala manggoy language barrier when it comes to your health. Walay makababag nga mga rason pag-abot na sa atong mga pagbati. So ilang gibuhat, gisuwayan nila kuno ang COVID nga mauni nga makita nato kung saan pagkontrolar, mahunong ang eroplano, mahunong ang mga transportation, tourism, negosyo, oil, everything. Mo-crash ang oil, mo-crash ang ilang presyo, and all of what they think they can control had been tested using the COVID-19. O dito sa mga teorya, ingon sila nga mauna ni nga makita nato nga walay maayong laki sa mas maayo pang laki. Og mauna nga naagyoy mga angay natong iampo. Og niresulta kini sa mga hungihong nga dili magpabakuna kay mauna ni ang gitawag nato nga chip para sa Antichrist nga pugson ka nga mutuman sa usa ka harianon nga
nga Dios sa iyang tawag sa iyang kaugalingon aron mo demanda sa iyang mga tumong. Ug tungod sa inani ingon sila nga kung mahitabo mo gid ni kinahanglan ay andam unsaon kuno pag duma sa tibuok kanasuran usa may kwartang gamiton kay sa United Nations manggaling nagkalain ang mga currency magyapon sa Europe, sa EU na apagyapoy pag lahi-lahi ang UK pounds ang katibuok ang euro money ug usaon man nila kung tibuok kalibutan ang gamiton kung naay gitaw nga one world government or new world order. So kinahanglan na ay gitawag nga one currency. Unsa may gigamit na ron? Mao ni gawas ron gitawag nga cryptocurrency or bitcoins. Ang bitcoins man gud o cryptocurrency dili na siya governed by any national bank or of any countries. Walay central bank nga nag-govern ni ana, walay system sa traditional banking ang makakontrolar. Tungod ni ana, nobody can control it except computers. And of course, kasi may ni-create sa computers, tao rapod. Ang maalamon nga tao ni-create sa computers, karon ang computer na mao'y ni-controller din sa mga tao. So the cryptocurrency is what we call the infrastructure. Mo ni ang highway nga gamiton aron ang pagsud gawas og kwarta ilang mahitabo. Remember sa Revelation nagtudlo nga ang mark of the beast will come and he will demand that everybody will have its mark on the right hand and the forehead. And if you don't have the mark, kung wala kay marka sa gitawag nga mark of the beast, dili ka makabaligya o dili ka kapalit. Pero saan man nila kung cryptocurrency ang gibiton nga, di wak magantay kalibutan anang Bitcoin o sa niyana. Dini musud ang gitawag nila igsuon nga 5G o gitawag nato nga higher frequencies, smaller spaces nga mga antennas that will be better in communication. It will enhance a lot of the technology that we're able to use today. Ang 5G usa ka technological advancement nga nabuhat. Maayo kini kung imong tan-awon sa ilang tumong. Na ay mga nagsulti ang delikado ang 5G kay makapatay ng tao tungod sa taas kayo sa makuha nimo nga radiation sa imong paggamit kay mugkadagan ang antena magkagamay ang iyang mga spaces. So any person who would be moving ma-monitor gyud mo nang naatay gito nga monitoring no nya ang ingon sila abang mga teorya karon nagsulti mas dako ang mga nangamatay ug na-infect ngadto sa mga nasod nga nag-apply na sa 5G. And there's a lot you can find in YouTube today proving that the 5G has really increased the adaptability of the virus because of the ability of the communication of the antennas to adapt to this virus computer generated and controlled movement. Now, o sige pastor, akong dawaton nga mo na siya, pero unsaon man nimo pag-income sa cryptocurrency mo palit ka. Di man igsuono kaning gitawag natong mga chip. Maayo kay na siya sa unahon na nimo kung ang tumong ni ana kay ngano. Kung naa kay chip sa imo sa imong lawas, mo ni ang explanation. Kung naa kay chip sa imong lawas kung maaksidente ka, dito tanan makita ang imong medical history, makita ang imong family, ang imong blood type, ang imong previous medical records, kung naa kay sakit. So kung naa kay anang chip niya, na aksidente ka, ila ra ng scan, makita dayon unsay angay buhaton sa imong lawas. Dili na sila mubalik na pud sa history, di na pud sila mubalik sa unsay nahitabo ni adto, nya kung nakalimot na tong pasyente, they all end up dead end. But when you have medical history in your body by the way of the chip, they will tell you, it will be easier. Mabangga ka, maksidente, mamatay ka, makita sa chip nga you will donate your heart, you will donate it will all be easy. Kung mamatay ka, naana dito ang will. Ug sa imong chip, kumpleto po na siya. Na ang imong birth, na ang imong sa ato PSA, na din na ang imong employment records, school records. Usa lang kaskan, inana na. Ngayon ko, agrabiya po, kuya, wag ko na pastor. Well, sa karon pa lang na naman ta na wala lang ingon chip sa atong lawas, pero naanay chip nga gi-record sa PSA, sa atong Philippine Statistics Authority, na natanang atong mga detalye, pero mukuha pa ka. Kung kinanglan kag PSA, mo apply ka, kuha kag birth certificate, imong marriage certificate,
to authenticate that you are the right person. Pero kung naa na kay chip sa inyong lawas nga giplano sa mga tao nga gusto nga naa na ning mga butanga, dili na siya lisod. Kung mopalit ka, padung naman ta sa gito nga cashless society, cryptocurrency or Bitcoin, iscan na ng imong chip, and all of your banking history to ana dito, ang imong kwarta na withdraw, tanan, everything will be on record. Ang imong financial statement, tanan imong property, everything will be on that chip. Muna nga na ay mga danger, of course, no, posibleng magamit na unscrupulously by people who would want to take advantage of you. So with all of that theory, nag-end up na siya, mayroon ng mga tao karon, di gyud ko magpabakuna, bahala na mo, mamatay ko, kung mamatay ko, di ko mo bow down sa Antichrist. Kaya sa Antichrist, manggod, i-require ang tanan tao nga mo na gitawag nga mark of the beast sa iyang forehead or sa iyang right hand. And when you don't have the mark of the beast, dili gyud ka mabuhi og normal, because you will have to use the chip to negotiate, sell, or do a regular life. Umuna ang mga pangitabo karon nga daghan ang nanghadlok nya naatay COVID o nya di pa ta magpabakuna, tiwas. Well, tiwas gyud kung nana man gani ang istorya. Pero pastor, mangutana ko nimo, Pastor Noel, mutuo ba ka ani? Prangka lang ko ninyo igsuono, dili ko mutuo nga kaning atong naagian nga pandemya, akong tanaw ani prelude, gihatagan ta o kasinatian aron maandam ta nga mga alagad sa Ginoo unsaon pag-atubang. Pero naaman ning mga teorya nga imong gisulti nga tinuod, nakita naman ni nato, tinuod gyud igsuon, musulti pagyud ko nimo, hapit na ang pag-abot sa Ginoo, hapit nang mogawas ang Antichrist. Dili na question, it's a matter of time. Pero ano din makamutuo sa gipambuhat karon o sa ni Bill Gates nga ID 2020? Ngano igsuon, nganong kung moabot ang bakuna, magpabakuna ko tungod sa pulong sa Ginoo. Atong tunan. Let's begin. Kaning atong gikisgutan igsuon na may gitawag nga tribulation period. Sa tribulation igsuon mo na ang gitawag nga 7 ka panuigon nga kalisdanan sa unang 3 ka tuig at 3 ug tunga ka tuig, murag maayo pa kay giilaman ang usa ka leader nga acknowledge as good. Pero after the first 3.5 years, ingon na Biblia, ang sunod nga part sa 3.5 years, sa iyang 7 years, dito na ipahimutan ang tanan niyang plano, ang blaspheme, etc. No? Matun-an na nato sa Biblia. Daghan kay na, usa pa na ka lesson nga, 3 ka lesson nga angay natong tukyon. Pero, naay tribulation. Ingon sila, Pastor, mauna ba ni, parang na batas tribulation? Padung na ta. O niya, nga nung di man kamutuo, aning COVID nga, pandemya nga mauna ni ang chip nga giandam para ani. Well, una igsuon na I hope and pray that nakadungog mo sa pulong nga rapture. Kadungog mo na rapture. Atong ablihan atong Biblia igsuon sa unang Tesalonica 5:9. Unang Tesalonica 5:9. Unang Tesalonica 5:9. Ingon din sa Biblia, ang Dios wala mo magpili kanato aron kita iyang silutan, kundili aron maluwas pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Ang Dios wala magpili kanato aron kita iyang silutan. Kini nga bersikulo igsuon sa unang Tesalonica 5:9, maoy atong mahawiran nga pulong nga nagtudlo nga dili ta maapil sa gitawag nga tribulation. Kung magtutuo ka ni Kristo, gidawat nimo ang kamatayon ni Jesus, og nidawat ka sa iyang pagkaginoo, gikumpisal nimo si ang Dios sa imong kinabuhi, og nataw ka pag-usap, naa si Kristo sa imong kasing-kasing, ug ikaw wala gipili aron masilutan. Ang tribulation nga matawag igsoon mo nay silot sa Ginoo sa mga taong nisupak nagmasinupakon sa atong Dios. Tungod kay ikaw ni dawat ni Kristo, nagmatinumanon ka, naningkamot ka sa pagpahimaya sa Ginoo sa imong kinabuhi, nagmahal ka sa Dios. Wala ka giplano aron masilutan. Ang silot nga atong gisgutan mo na ang atong gitawag nga tribulation.
unsa man ang tribulation mo na ang pito ka tuig nga gisulti sa Revelation nga mahitabo sa Revelation 13 nga ang Antikristo maghari. Pero pastor, unsa man naibot pasabot na kaning rapture igsuon ato sang i-define no. Unsa man ang rapture? Atong mabasa ang rapture sa unang Tesalonica 4:13-17. 1 Thessalonians 4:13 to 17 atong basahon. Mga igsoon, buot kami nga masayod kamo sa kamaturan mahitungod ni adtong nangamatay na aron dili kamo maguol sama sa mga tawo nga walay paglaom. Kita nagtuo nga si Jesus namatay ug nabanhaw. Busa kang Jesus banhawon ug dadon sa Dios uban kaniya kadtong nangamatay nga nagtuo kang Jesus. Ang pagtulunan sa Ginoo gitudlo namo kaninyo nga mao kini. Ang kita nga buhi pa inigbalik sa Ginoo dili mag-una ni adtong nangamatay na. Unya mabati ang singgit sa pagmando ug ang tingog sa arkanghel ingon man nga lanog sa trumpeta sa Dios ug mukunsad ang Ginoo sa langit gikan sa langit mao'y unang pagbanhaw kadtong nangamatay nga nagtuo kang Kristo. Unya kita nga buhi ni adtong adlaw bayawon uban kaniya dito sa panganod bayawon uban kanila dito sa panganod aron pagsugat sa Ginoo ug kita unya uban na kanunay sa Ginoo. So mao ni ang gigamit nga pulong sa Binisaya, ang gigamit is bayawon kita makakuyog ta ni Kristo. Sa in English ang gigamit sa verse 17 mao na we will be caught up together with them in the clouds. So bayawon ta, so pag-abot sa Ginoo di pa siya mutupas mo ni ang initial nga pag-abot sa Ginoo. Pag-abot niya kwaon ta ang mga magtotoo, ang mauna ang mga nangamatay na una nato ug sunod kita nga buhi pa kung maabtan pa ta ang panahon na bayawon ta. We will be caught up together with them. Nya mukuyog ta ngadto kang Ginoong Hesus pag-abot dito sa gingaran ni Hesus sa kalangitan. Dito ang gitawag nga judgment seat kung asa muhatag ang Dios og mga purong-purong dito sa kalangitan sa mga tao nga nag-alagad sa Ginoo. Now, muna ang rapture, muna atong gitawag nga pagbayaw sa atong lawas, bayluan ta o gitawag nga mortal nga mahimong immortal ko ang madunot sa dili na madunot kung maabtan ta ang pag-abot ni Kristo. Karon muna ang rapture. Karon igsuon, kanus aman ang rapture. Klaro sa Biblia sa unang Tesalonica 5:9 nga wala ta gipili para silutan. Ang silot mao na ang gitawag natong tribulation. So usa mahitabo ang gitawag nato nga silot o tribulation, mahitabo sa ang gitawag nga rapture. Now, naay tulo ka school of thoughts regarding the tribulation o kanusa ang rapture. Una gitawag nga pre-trib or pre-tribulation time. But pasabot ang atong masabtan ana nga ang pagkuha sa Ginoo sa mga magtotoo usa moabot ang tribulation. Mauna ang atong gituan tungod sa unang Tesalonica 5:9 that we have not been appointed to suffer the wrath. And that is pre-trib or pre-tribulation belief. Na ikaduhang pagtuo gitawag nga mid-trib or in the middle of the tribulation. Di ba ang tribulation gisulti sa Biblia sa Revelation 13 7 years. Ang first 3.5 years mao na ang pseudo peace or murag malinawon pero naanay dagang mga pangitabo. Paghuman sa unang tulo ka tuig ug tunga mamatay ning Antikristo pero mabuhi. Pagkabuhi niya tanang tao makabalo og dina na noon sila mutuo, muyukbo, mu worship ani ni Antichrist. Now, sa paghuman sa first 3.5 years nituon ni saling nga midtrib nga dina pakwaon sa Ginoong Hesus ang mga saints. Naapot ay usa ka pagtulunan nga nagtuupod uban ng nini nga gito nga post-trib. Kuwaon ta sa Ginoo paghuman na sa tribulation. But pasabot, nagkalisod na ta, niagi na sa tatanang mga kalisdanan, etc. etc.
ug tungod niya na sa ata kalisdanan pag naog ni Kristo sa gitawagin nga second coming kanang mutugpan ang iyang lawas nga ni sa yuta, dala na ang gitawag nga Armageddon, the battle of the Armageddon, ang tibuok kalangitan munganhi aron nalupigon ang yawa o dina na kunukwaon ang mga magtutuman nilang gitawag nga post-trib. So naatay mid-trib, post-trib, o atong gituan mao ang pre-trib. Tungod kay ang bersikulo nga nagtudo wala ta gipili para silutan. Apan giandam tas Ginoo para makakuyog o makauban sa gugmas Ginoo. Now, para dili ta maglibog sa atong pagtuon sa Biblia, suno pag-abot galing sa end times o gitawag nga pagtuon sa bahin sa awahing mga adlaw. Kung imong tanawon ng Biblia, ang libro sa Mateo ngadto sa John, mao na ang gitawag nga bahin sa mga Hudyo. Ang mga openings, mabantay libo, it all is about the Jews. Mateo ngadto sa Juan, o kadtong sa Hebrews, kutob sa Revelation. So kung sa dispensation pa, Matthew to John is all about the Jews. And Hebrews to Revelation is all about the Jews. Ang Gentiles, ang konsepto, musugod na paghisgot sa end time sa dispensation, di na musugod sa libro sa Romans hantod sa Pailimon. So kung muhisgot ka pag-abot sa gitawag nato nga end of days or end times or last days, makita nimo konteksto bahin sa mga hentil or talking about the Gentile world between the books of Romans to Pailimon. Mao na ang libro sa Pailimon, sugod sa Romans to Pailimon, muna gito nga itong age of grace. Muna ang gracias Ginoo nga gigamit para maluwas ang mga hintil aron masina ang mga Israelita, mga Hudyo, ug sila mudayeg pod ug mutuo sa Ginoong Hesus. Kano sa man ang rapture igsoon? Well, gisulti sa Romans 11:25, klaro like so no, walay nahibalo sa oras adlaw except the Father in heaven. Of course, ang amahan og si Jesus, usara man na sila, nahibalo gyud na kay wedding of the Lamb baya na. So kahibalo gyud ang Jesucristo niya na karon kay wedding ko na. So he would know, and the Father would probably took the initiative to inform Jesus Christ. But because the Father and Son are one, it's not a question. In Romans 11:25, Roma 11:25, mga igsoon, buot kong masayran ninyo ang usa ka tinago nga kamatuoran aron dili kamo magpakamaalam. Mao kini, ang pagkatiga sa katawhan sa Israel mulungtad lamang hangtod nga mahingpit ang gidaghanon sa mga dili Hudyo nga manuol sa Dios. Akong laing translation ingon siya dire, ang pagkatiga sa katawan sa Israel mulungtad lamang hangtod nga mahingpit na ang gidaghanon sa mga hentil nga manuol sa Ginoo. Muna gitawag sa Bible School nga fullness of the Gentiles. Kaning fullness of the Gentiles igsuon, once mahitabo na ang fullness of the Gentiles, ang rapture mahitabo. Kano sa mana? Pag-abot sa fullness of the Gentiles. Ingon sa Bible, when the Word of God is preached all over the world. Okay? Whether mudawat o dili sila mudawat, basta nahatag ang kahigayunan. And the 5G will be used by the Lord in spreading the gospel so quickly. The 5G will be a tool of God in the future, as it will be likewise a tool of the devil. Pero karon atong makita nga wala tagi plano sa Ginoo nga maapil gyud sa tribulation. So posibleng makita nato ang Antichrist, no? Pero di pa ta kailangan siya di ay. Kay ngano, pagpaila-ila niya nga siya si Antichrist, rapture man ta. So dili ta mabalaka bahin aning mga problema bahin sa Antichrist, kay mugawas man ni siya paghuman na sa atong bayaw sa Ginoo, makuyog ta dinha. Now, mupadayon ta igsoon, kaning Antikristo giplano maginis Ginoo aron mahitabo ang pagtapos sa tanang rebelyon. Ingon diri sa ikaduhang Tesalonica 2:3-4,
2 Thessalonians 2, 3, and 4. Ayaw ka mo palimbong ni bisan kinsa sa bisan unsang paagi. Kayang maong adlaw dili mo abot samtang dili pa mahitabo ang katapusang pag-alsa batok sa Dios ug dili mo tungha ang taong yawanon nga gitagana alang sa kalaglagan. Supakon niya ang tanan nga gipaka-Dios o gipakabalaan sa tao. Himuon niyang labaw ang iyang kaugalingon sa kanilang tanan. Gani mosulod ug mulingkod siya sa templo sa Dios ug ang kuno niya nga siya Dios. So mao ni ang atong gitawag nga Antikristo. Muangkon siya nga siyang Dios. Musulod siya sa templo ngadto sa Israel sa third temple ug iyan ang i-desecrate. Sa ikaduhang Thessalonica 2:6-8, sa Thessalonians 2:6-8 ingon diri, apan may nagpugong niini aron dili kini mahitabo karon ug nasayod kamo niini. Busa panahon nga gitagal muani ang taong yawanon, tinaguan gahom sa taong yawanon, naglihok na og madayag lamang kining gahom kun kini dili na pugngan sa nagpugong niini. Unya ang taong yawanon muani og patyon siya sa Ginoong Hesus pinaagi sa huyop o sa kasulaw sa iyang pagpadayag. So, kung sa maibot pa sa butigsoon, giklaro sa Biblia igsoon nga kaning taong yawan oro anti-Christ madayag pero dili pa siya kapadayag karon kay gipugngan pa siya. Kay wala pa ang fullness of the Gentiles. Wala pa nalukop mga makadungog ang mga hentil sa maayong balita ni Jesucristo. Pero karon igsoon paspas kayo ang pagpadayag sa pulong sa Ginoo. Karon lang sa COVID no kaning naatay quarantine, daghan kayong mga nangaluwas, daghan kayong tao nakadungog, nakabati sa pulong sa Ginoo. Nakoy nailhan nga usa ka grupo nga magtutuig suon 25,000 ang ilang nakita in 2 months time nga nidawat sa Ginoo paagi lang sa gitawag nato nga digital communication using the internet to share the good news of Jesus Christ. So nakita nato na agi mga panghitabo na nga gigamit sa Ginoo ang teknolohiya para makita ang kayon sa Diyos. Mo nang ingon na Bibliano nga pag-abot sa Ginoo makita sa tanan, madungog sa tanan ang lanog sa trumpeta pag-abot ni Kristo sa anang sa rapture. O dili malikayan nga ang tanan tao makurutan og dinha pa lang ang uban musugod og tuo bahin aning mga butanga. Sa gipadayag no 13:7 ingon diri, gipadayag 13:7, gitugutan usab siya sa pagkigubat sa katawan sa Dios ug pagbuntog kanila ug gihatagan pagyud kini otoridad sa tanang katawan sa nagkalain-laing tribo, pinulungan ug kanasuran. So kaning Antikristo taong yawanon naagyud ni siya season nga gialaw sa Dios nga muhari og magdaog-daog sa mga katawhan. Ug mao na ang panahon sa tribulation. Ug kanang 7 ka tuig igsuon, mao na ang silot. Pero sa panahon sa 7 ka tuig, daghan ra gihapon ang mga luwas. Kay naa may gitawag nga 144,000 Hudyo or mga Israelita nga mahimong ebanghelista ni Kristo. Kani karon kay nakita man nila ang panghitabo, nakita na pamatud-an nga sa Jesus gyud ay di na sila mo tuo o daghang mga putlan og ulo, daghang ma-persecute sa panahon sa tribulation kay di man gyud sila muyukbo sa gitawag nga taong yawanon or Antikristo. Now, tungod ni ani igsuon nganong magpabakuna ko kung maabot ang bakuna. Kay igsuon ang bakuna makatabang sa atong lawas. Mingon sila nga, dili na pasuroy, kay ibaw ka, ang bakuna, ma-inserta na nila og chip niya. Igsuon, bisan buta, ato na lang i-assume mo na ang chip. Masud nga sa bakuna para wala ilalis. Di gihapon na mo igo, kay ngano, pag abot sa Antikristo rapture man ta, di gihapon ta maapil. Bisan pa imong isulti nga, makontrol ka sa chip sa imong lawas, dili gihapon. Kay ang buying ug selling nga makontrolar i-demand sa Antikristo is during the time of tribulation, not before tribulation. Kay before the tribulation, wa may one world government pa, nagandam pa sila ni ana. But when the man with the mark of the beast or the man with the Antichrist is revealed, everybody will now begin to acknowledge and the new world order is in place. Muna nga
kung ingon mga to ko sa Afrikano kay mga lagat tas Ginoo, pabakunahan ko mga pipila ka bakuna nga wala nato diri, magpabakuna ko ngano para man is Ginoo. Besides, bisan pag atong ingnon nga ama ko nakapaso mo yugbo ka sayawa igsuon kabalo ko, I would probably rather die. I really don't know, no? Pag naabagi ko ng panahon na, pero I think I would die than bow down to an antichrist. Pero ang Biblia magudison, klaro kayo, di ta maabtan ana. Di magalinta siguro kaila nga siya dayang antikristo kay bisag nakita na dungog na natong iyangan, di ta kay balo kay wala pa siya na deklara kay mahitabo lamang na once the fullness of the Gentiles is revealed, nga ang tanang mga hentil nga angay mudawat sa Ginoo, nga angay makadungog sa pulong sa Dios, makadungog na gyud. So, how do we prepare for this new normal? Mao gani akong tumong. Ako lang ning una igsunog para matangtang ra gini mga kabalaka kahadlok sa iyong pangununa, bahin aning mga bakuna o bahin sa COVID o bahin sa mga teorya nga naay mga nagsabot-sabot para mo na igsuon makagagaho mang Ginoo. Dili siya makontrolar sa bisag kinsa. Ang Dios maayo nga Ginoo. Dili niya tapasagdan sa panahon nga murag wa tay kontrol. Mo nang naay season ay panahon nga gihatag na sa Dios aron atong mabuhat ang atong mabuhat ug makaandam ta nga wa miyembro sa atong pamilya makaabot sa tribulation. Mo nang karon nga naatay grasya, panahon sa grasya, ato gintadon ang atong banay diha sa Ginoong Dios. Ug dadon gyud nga mutubo sa Ginoo, dili nang hilaw-hilaw nga pagka-Kristohano, dili hilaw-hilaw nga pagka-disipulo kanang luto, mga lagad, mainiton, seryoso, tinuod, malipayon nga alagad sa Dios. Kay ngano, magkuyog ta sa langit igsoon, magkuyog ta sa panahon nga gisulti sa Biblia, dili na siya mababagan. Salamat sa Ginoo. So sa ato pagpangandam sa bagong normal, dili ko musuod igsoon, no? Kay kani magun nga ang atong teksto, di ba? Atong balikan sa Juan 6:63 o sa may sulti dito. Ingon dito, ang naghatag og kinabuhi maong espiritu sa Dios ug dili kini mahimo sa unod pinaagi sa mga pulong nga akong gisulti kaninyo, mabatunan ninyo ang espiritu nga naghatag sa kinabuhi. The words I have spoken to you are spirit and they are life. So ang Biblia nagtudlo igsuon nga ang atong pulong nga budungog is espiritu ug mao na ang kinabuhi. So kung musuta sa atong gitawag nga bag-ong normal, gikinahanglan nga naatay klarong kasinatian sa pulong sa Ginoo. Kinahanglan ang buhi nga pulong sa Dios nagpabilin ka nag-usab sa matag usa ka nato. So usaon man nato pagpangandam Pastor Noel aning bag-ong normal. Kaning magbasa kag Biblia igsoon dili man ni makabuang sa sama sa mga buang-buangon nga musulti ni ana. Apan mahimo kang maalamon, mahimo kang lawom ang imong panabot tungod kay ang grasya paagi sa Balang Espiritu maglihok man sa imong hunahuna o kasing-kasing. Ingon sa Biblia igsoon, kung unsa pa man kahimtang sa imong hunahuna, basta nagbasa ka sa pulong sa Ginoo na mga kausaban. So ato sang hatagang importansya unsay mabuhat kung naagyo ka na mati sa pulong sa Dios nga ang Juan 6:63 nagtudlo nga kaning iyang pulong kinabuhi kini og espiritu ug mao ni ang mag-usab ka nato mo nang importante kay ang pulong sa Dios. Una, ang tao nga atong matawag nga dali bitaw mahadlok, ang tao bitaw nga atong matawag nga sige lang mabalaka tungod na kay walay pulong sa Ginoo. Kaya nga naman, ingon sa Pilipos 4:7, Pilipos 4:7, ug ang kalinaw sa Dios nga dili matugkad sa tao manalipod sa inyong kasing-kasing ug hunahuna diha sa inyong paghiusa kang Kristo Jesus. Nganong di man ka mahimo ng mabalaka nga pagkatao? Nganong di naman ka sama sa kadaghanan nga kuyawan? Sige. Tungod kay ingon ng Biblia, ang pulong sa Ginoo muanaa sa imong kasing-kasing ug hunahuna ug panalipdan ka sa Dios para dili ka maigo sa pandemic of fear. Dili ka mauga ug mawad-an ka og desire to live for your family, the desire to live for a future good.
Mo na ang Biblia nagtudlo nga ang pulong sa Ginoo kinabuhi kini og espiritu. Mo na nga ang tao nga mabalaka kung naay pulong sa Ginoo makakaplag yun og malinawon nga kasing-kasing. Naagyo kay gitawag nga peace of God. Ikaduha, ang usa ka subo nga kasing-kasing or atong matawag nga sige lang magulanon nga kasing-kasing kung naay pulong sa Dios mahimo siyang malipayon. Ingon sa Biblia sa unang Pedro 1:8, gihigugman ninyo siya bisan wala kamo makakita kaniya og nagtuo kamo kaniya bisan wala kamo makakita kaniya hangtod karon. Busa na puno kamo pag-ayo sa kalipay nga dili malitok sa pulong. So nagtudlo ang Biblia igsuono nga ang pulong sa Ginoo maghatag og dakong kalipay. Og kaning kalipay nga atong madawat magpabilin sa atong kasing-kasing nga bisan nagkaguliang ang kalibutan malinawon ang imong pagbati. Ikatulo, kaning mga kasing-kasing nga atong matawag nga desperado na lagi bitaw kung magkaabot sila sa pulong sa Ginoo kay ang pulong sa Ginoo kinabuhi espiritu man. Unsay sulti sa Roma 15:13. Roma 15:13. Ang Dios nga tinubdan sa paglaom magpuno unta kaninyo sa tanang kalipay o pakigdait pinaagi sa inyong pagtuo kaniya aron magpadayon pagtubo ang inyong paglaom pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. So, klaro kayo igsuno, ang gahom sa Espiritu Santo, mao'y magtangtang sa atong mga sayop, mga magulanon, nga mga pagbati sa atong kasing-kasing. Ug tungod no ana, mahimo na tang mabungahon. So, anong nagsugod man ko diri igsuon? Kung muandam ta sa bag-ong normal igsuon, dili ta magpadala sa bisan unsang pung sa tao. Mupadala ta, magpaapekto ta sa pulong sa Ginoo. Mauni mo hatag nato og gitawag nga kausaban or transformation. Mauni ang maghatag nato og malipayong ugma og mabulahang ugma. Dili ang pung sa tawo nga usab-usab ug wa poy basihanan sa kadaghanan nga atong gipaminaw. Karon, kung naa kay pagpamati sa pulong sa Ginoo igsuon, dili lamang ang imong kasing-kasing usbon ug makakaplag kag malinawon ug malipayon nga kasing-kasing apan dadung ka sa saktong pangunahuna. Dadun ka sa igsuon saktong pangunahuna. Now, kung saktong pangunahuna igsuon but pasabot usa ka motingog imong ginahuna imong isulti. Usa ka masuko imo sang gibalanse ang imong unahuna kung angay bagyo kang masuko. Kung na kay isulti sa sikataw, imo sang gibalance ba kung sakto ba ang imong pulong. Di lang kay musulti ka kay imong gibati, imong ba ako prangka man ko musulti gyud ko. Okay man ang prangka, pero dili porke prangka ka na kay katungod nga mudao og tao. Dili porke prangka ka di pud pasabot na kay katungod nga muut-ut og tao. Tao man sa ta ang atong gitanong atong aniyon. So naay mga butang nga angay natong sabton. Mao na kung naa ang pulong sa Ginoo sa atong kasing-kasing, matudluan ta sa pagsusi sa atong kaugalingon, sa paglantaw unsa na bay atong mga kinaiya nga gipakita sa katawhan. Una no, atong makita kung naa ta sa Ginoo, naay mga kausaban nga atong makita sa atong kaugalingon. Kay na may espiritu buhi man ni og kinabuhi og buhi nga lihok sa Ginoo. Ingon sa Roma 12:3. Kung naa na ka sa Ginoo ang pulong sa Dios nagsulti kanimo, nangandam ka para sa bag-o nga pagpanlihok sa atong kinabuhi, ikaw gyud ang unahon. Timan ino ang makadaot sa putaw taya. Makaut-ut nimo ikaw ra gyud sa imong kaugalingon. So ay atong bantayan. Ingon sa Roma 12:13, kung kay tungod sa grasya sa Dios gihatag kanako sultian ko kamong tanan ayaw isipa ang inyong kaugalingon nga labaw sa tinuod ninyong kahimtang. Hinoon ligdunga ang inyong pangunahuna ug hukmi ang inyong kaugalingon sumala sa gidakon sa pagtuo nga gihatag sa Dios diha kaninyo.
So sa Roma 12 gitudloan kita igsuon nga dili kuno nato angay nga lantawon ang isipon nato ang atong kaugalingon nga mas labaw pa sa tinuod natong kahimtang. Natay word nga lisod usay ituki sa Binisaya ang word nga insecurity. Kaning atong insecurity so mo nay rason nganong mangaway ta, nganong magpamatuod ta nga sakto ta, nganong naatay mga gibuhat nga atong gipamatuod nga maugyot ta, nga mas maayo ta. All of that is based on what we call insecurity. Ug ang Biblia kung naa ka sa pulong sa Ginoo hatagan kag saktong panabot nga dili ni mahimong issue sa imong unahuna kung magsigi na lambang kagunahuna nga mas labaw ka kinahanglan paminawon ka mawala na siya kay ngano naa na kay sense of destiny and security tungod sa pulong sa Ginoo kay tudloan man ka ay tanawin mo kaugalingon nga mas labaw sa tinuod nga kahimtang kay di man ka maut-ut kung ang tao nga imong unahunaon inana ang paglantaw sa imo kay kaila ka sa imong pagkatao. So you don't have to be afraid of anyone. You don't have to prove anything to anybody unless you have to fulfill an assignment and perform for a specific task that was assigned to you. Now, unsaon man na ginanato, lisod ba yan ang buhaton Pastor Noel kanabitong gitawag nato nga pag-usab o pag-transform sa pulong sa Ginoo sa atong kaugalingon. Kung kita-kita lang, maugali kinanglan nato ang pulong sa Ginoo. Kung musud ka balik sa bagong normal, dagamang kong changes. Usahay, kung di ka andam sa changes, muinit kag ulo. Kung muinit kag ulo, sunod-sunod na. One wrong attitude can lead you to a lot of other wrong attitudes. So, una, kung atong makita ang kausaban, di nato tanaw ng atong ulong mas labaw pa sa saktong kahimtang, siguro sakto lang. Una sa tanan, number 1, ayaw po tanawa imong kaugalingon nga labaw sa tanan. You will never look at others as better than you when you don't look at them lower than you. Di ka mo tanaw nga mas mubo sila kay labaw man ka. Wala ka anak nga mga issue. Kumbaga, hold your opinion lightly. O pasag di ang Holy Spirit nga mutingog aron kahatagan og saktong panabot. Let the Holy Spirit give you the right discerning when you need to and appreciate the condition of your life. Proverbs 13 verse 10, ingon sa panultihon 13 Gis, ang garbo walay laing sangputanan kundili kasamok. Ang garbo walang laing sangputanan kundili kasamok. Busa maayo ang pagpakitambag. Ang garbo walaing laing sangputanan kundi kasamok. Igsuon ang pagtanaw ni mas mong kaugalingon nga mas labaw ka sa uban mo nang masuko ka kundi ka paminawon, malain ka kundi ka matagad. Samok ray abton pride gina garbo gina igsuon ang ama ang inahan sa tanang kasalanan garbo. Nganong nangabit, nganong nangawat, nganong namakak, garbo gina tanan igsuon ang pinakaugat niya na. Mo nagigamit sa yawa, nganong nirebelde siya diha sa Ginoo. So, bantayan imong kaugalingon. Unsaon man, paagi sa Balang Espiritu Santo, ayaw lang tawa imong kaugalingon nga mas labaw. Apan, ayaw po tanawa imong mga isig katao nga mas mubo. Aron dili ka mo abot anang panahon na nga murag. Naa nagyug kay garbo nga nagduma sa imong kinabuhi. Ikaduha, atong bantayan igsuon nga admit nato, usay masayop man kita. Kaysa may wa pa na sayop, sukat-sukat. Salamat. Kay anghel na siguro ka. Pero, kaya pa man ta, why tao aning kalibutan ng awa ni Agi o kasaypanan? Naagita na. Ug tungod niya na naigrasya ang Ginoo. Now, kung masayop magaling ta igsuon, mauna makatabang nato ang gitaw nga humility. Makabaton unta tag kamatuoran tungod kay masayop ta, dili ta magpagarbo-garbo o garbo-suong pagkatao kay pao man ta masayop ta. Ingon sa Bible, Pilipos 2:3. Pilipos 2 versikulo 3. Ayaw ka mo pagbuhat bisag unsa gikan sa hinakog nga katuyuan o sa walay hinungdan nga tinguha sa paghambog. Pagpaubos sinuon ka mo ug isipa kanunay nga ang uban mas maayo pa kay sa kaninyo.
So dili kuno nato tan-awon ang atong kagalingon nga mas maayo, apan mas maayo nga tan-awon nato ang lain tao nga mas maayo pa kanato aron dili ta moabot sa garbusuon nga mga pagbati. Roma 12:10, Roma kapitulo 12 bersikulo 10. Pagigugmaay kamo pag-ayo ingon mga igsuon diha kang Kristo ug pagtinahuray kamo. Mag-usa kong ta igsuon, magtinahuray ta. Di ta maghinambugay, di ta magpagara-gara, di ta magpakaron ingnon nga mas maayo. Muna ingon na Biblia, magtinahuray kita. Kanang mga pulongay sunod ako nang matabang kung nibalik na taba sa atong sosyudad sa bag-ong normal ug ang imong utok wala ka nagduma sa garbo apan nagduma ka sa pulong sa Ginoo unsaon pag-atubang sa tawo unsaon pagunahuna sa pangitabo aron dili ka madala sa sayop nga ugma. Ikatulo, ang ingon ang unang Korinto 10:24, unang Korinto 10:24, kinahanglanon kuno hatagan nato og lugway ang matag usa. Hatagan nato kung sa ang matag usa igsuon, lugway. But pasabot, dili nato wala bitaw expect nga ang imong kauban, amigo, kasturya, perfecto. Naadyo kay room for errors. Nga gamiton aron di ka ma-offend, masilo sa imong amigo. Ingon sa unang Korinto 10:24 igsoon, no one should seek their own good. Kinahanglan walay magtingwa sa kaugalingong kayuhan kundili sa kaayuhan sa uban. So para lingkawas ka aning gitawag nato nga way pasensya, hatagig lugway. Kay pa mo kang masayop ka, hatakit pag kahigayunan ng imong amigo, imong katrabaho, masayop man po na sila. Aron ang Biblia nagtudlo, aron dili ka magunahuna og sayop sa imong isikataw. Napayla ang bersikulo sa Galacia 5:26. Galacia 5:26, kinahanglan dili kita magpagarbuhon o magmasukanon o magmasinahon sa usag-usa. Kinahanglan dili kita magpagarbuhon, magmasinukanon o magmasinahon sa usag-usa. So gibalik-balik sa Biblia igsoon, dili sakto nga kinaiya nga masukanon ka, magarboson ka. Kaning mga kinaiya mo igsoon makadaot dili lang sa laing tao kundi sa imo mismo ang mudaot sa putaw iya ang kaugalingon taya. Una atong bantayan ang atong kaugalingon nga ang pulong sa Ginoo nga kinabuhi og espiritu ato yung unahon aron pagbalik nato sa normal nga sosyedad kantiguta mo atiman na ay panghitabo kantiguta mo atubang dili kay mo freak out na ta magsyagit-syagit na ta o unsa man kinaiya nga dili makatabang sa bag-ong mga panghitabo. Ug ikaupat and lastly dinhi ko mo tapos ayaw hikalimti na kay misyon ng kalibutan na. You're not here for your own. You're not here because you happen to be a child of your mother and father. You're not here because you happen to be a husband or a wife to that individual. You are here because God sent you. You are here because God has a plan for your life. Naa ka dire. In other words, ayaw hikalimti ang big picture. You are playing a part. You are playing a role. Kung tungod ni anak, ibalanse sa imong pangunahuna ang role nga imong gamiton nga angay nimong ipahimutan sa atong sosyedad pag-abot sa takda nga panahon. Pinadala kita sa Dios diring dapita na ay tumong ang Ginoo. Ayaw hikalimti na igsuon. Wala ka na dato para ka maghawd-hawd, wala ka na pobre para ka maghawd-hawd. Gipadala ka sa Ginoo sa imong kahimtan para makaila sa Ginoo, madul sa Dios ug makadala kag tao aron malingkawa sila sa kamatayon, malingkawa sila sa dautan, malingkawa sila sa yawanong tao. Sa bag-ong normal igsuon daghan kaayong mga angay nimong una-unaon. And I pray that would not be a big challenge. Kay na may Holy Spirit. Pero kinahanglanon tang makasabot sa angay natong buhaton sa mga alagad kita sa Ginoo. Kaya nato igsuon. Di man kita
ang balaang espiritu man ang mulihok. Dili man kita ang gahuman sa Dios ang mugamit. Ug mahimo tang alagad sa Ginoo. Daghapang kalagang madugang, malayo sa impierno, ug maduol kang Kristo. Ug ang tanang nagmahal, nagunahuna nga mga lagad sa Ginoo mosulti og Amen. Dagon ng Dios, magampo ta. Amahan akong giduol ang katawhan nga aniya karon. Wala ko masayod sa ilang kahimtang, pero nasayod ko nga nasayod ka. Ug tungod niya na mituo kami nga ikaw ang mulihok aron mabuhat ang imong tumong alang sa ilang kinabuhi. Gamita imong makagagahom nga pulong aron kami makabati sa kamatuoran ug ang imong pulong mahimo nga kahayag sa laing tao nga makita pagi sa mong kinabuhi. Gamita kami matagusa akong gyapong kalambuan, kalinaw ug maayong pagpangandam sa malambuong mga taliabot nga mga adlaw paagi kang Jesus. Ug tanan mosulti og Amen. We love you. We pray that the Lord continue to use you. Daghang mga kalag ang nanginahanglan ni Jesus. Amen. May buntag sa tanan. Okay, salamat mga kaigsuunan sa pulong sa Ginoo. Padayon kita og tuki og mag-meditate nato ang pulong sa Ginoo nga gidala karon kanato kang gikan kang Pastor or Bishop Luan Centino. Unya mga kaigsuunan, ako lang kamong i-remind sa atong mga fellowships during the week. Okay, ang atong Wednesday with ang real men magapadayon. Unya every Friday aduna ka ako'y discipleship training nga gibuhat alas 8 sa gabi ug ang atong cruisers alas 4 sa hapon. Unya matag Sabado aduna kita powerhouse. Okay? So kung first time ninimo nga makadungog sa pulong sa Ginoo, naka-abri ka, you just happen to open the TV and watch this online service or giimbita ka sa imong higala or somebody told you about this. O wala pa ka kasinati sa kaayuhan sa Ginoo. Ako kang giawhag nga moampo kauban ka nako atong dawaton si Ginoong Hesus nga personal nga manluluwas. Mag-ampo ta. Amahan na mong langit nun. Sunod ka na ko isuon. Salamat kaayo sa imong gugma. O Lord, karong buntaga, akong ihatag ang akong kasing-kasing diha kanimo. Pasaylo ako Ginoo sa akong mga kasalanan. O akong giimbitahan si Ginoong Hesus nga mopuyo sa akong kasing-kasing. Sugod karong adlaw, ikaw akong alagaran. Imo ako Ginoo, nga imong disipulo. Kini akong giampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Okay? So kung nag-ampo ka, nagklaro mga kaisuunan, ingon ang Biblia, ikaw na born again. Kinahanglan ka mo attend og D-group or discipleship group. Ang nag-imbita ka nimo, sultii siya unsaon or join ka sa ilang D-group para ikaw motubo diha sa Ginoo. Okay? Salamat kayo and see you this week in our fellowships. God bless you. I close my eyes and colors fly. There's no hiding from your grace. I can't deny